Mass intentions offered September 27, 2020, Sunday, 6 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando FMA, Jacinta Patalingho, Francis Sentia, Walter Dijos, Ramon Castro, Mark Boqueron, Nunoy and Bernadette Erizari, Arnold Piner, Milin Yongko, Capadocia Cala, Marianette Cabrera, and Tadio Carvajal. Good health of Joy Githard and GC Githard. Luz Biminda Yap and children, William and Shone Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, Betsy Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Hardin, Geraldine de Guzman, Cheryl Suberi Moll, Honrado family, Doloricon family, Galvis family, Austria family, Carmen Chu Dakay, Pinili and children, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, John B., Christine, Colios Justin, Keanu and Joker, Nestor Nick Tenyo, Janine Andrea, Jonilyn and Jerry Lee Arthur Bismanos, Antonio II, Ibon Jurin, John Albert Bismanos, Ginkgo family, Marinas and Anino family. For the success of anesthesiology and service exam of Paula Alexandria Enriquez. Spiritual and physical healing of Mark Lester. Safe pregnancy and normal delivery of Kathy Lee Palin. Special intention for Jeremy Rowena. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for the recovery of Cardinal Luis Antonio Gukim Tagle. For all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Los Bimindayap and children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segondino and children, Puraan Marie, Raymond John Allen, and Jubin Benedict Sigmund and family. Bolio family, Terdes family, Mrs. Cornelia Oy and family, William and Shone Miranda and family, Chito and Grace Galam, Laarne Aguila Honrado, Jade Aldrich Honrado, Riom Honrado III, Nadal and Estoa family, Mr. and Mrs. Tio Pinili, Dakay family, Sartaguda family, Araceli and Neil Cabrera, Abeliana family, Charlon and Lovelia Husay, and Therese Aranzado. Birthday of Batia Lipa, Esterlina E. Famoso, Dulce Dre Buscato, Felix Forlan SDB, Stefano Rettore, and Marie Antoniette Aneno. Fourth birthday of Dulce Dre Buscato. Mass Souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo John Carlson, Celeste Llenos, Jose Protasio John Carlson, and Tilma Figura, Marnie Ayapana, and Francisca Junas. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr. and Sr., Antonio Iala, Oligario Madira Sr., Vector Romero Raul Nicanor, Ernesto Pasita Julieta Rusa Adoracion, and Magdaleno. Reverend Father Faustino, Memerta Milanio Mila Rosario, Antonieta Francisca, Igmedio Caetana Pora Jose and Ben, Florence Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr., Castro Chua Sr., Gliceria Felisa Carmelito, Jobino Amparo Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia Barcelo, Jose and Saluma Padriga, Henry and Maria Tisa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chung Lim, Jennifer Ivy Brazal, Frank Sr., Basalo Guitard, Agnes, and Nieves. Gondrano Jr.,
Gondrano III, Santos, Clara Nicomedisa, Danilo, Gay, Moren, and Stephanie, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Binancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Ima Salvacion, Bibincia, Berhelio, Rinaldo, Wendel, Felimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscila, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Lizeria, Carmelito, and Mercedes. Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Ben Benido, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Felipe Sr. and Jr., Socorro, Paquita, Cesar, Julieta, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Miling, Ben, Lelia, Veronica, Judith, Rafael Sr. and Jr., Pasita, Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rini, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bibi, Segundo, Susana, Nicola, Prisca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario, Jimenez, Jose Protasio, Lee Gaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Vector, Albert Francisco, Erwin, Eufemia, Potenciano, Eli, Chupestes, Siegfried, Nilo, Edgar, Baljon, Tertoliano, Natividad, Alger, Consorcia, Dani B., Dani E., Grace, Benita, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Diogracia, Crescenciano, Gregorio, Perfecta, Honorato, Roberta, Primitivo, Crescenciana, Teofesta, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Teopista, Paulino, Webina, Buenaventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josepina, Cipriano, Danilo, Paulino, Policarpa, Perfecto, Buenaventura, Miguel, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alicia, Dolores, Domingo Jr. and Sr., Felomena, Revel, Jason, Sixta, Pastor, Virginia, Bean, Brian, Roth, Telma, Roberto, Azon, Boy, Susan, Bloni, Zara, Ray, Linda, Raul, Rofeno, Shana, Mariano, Luling, Mario, Linda, Pablo, and Joe. Frank Sr., Basalo, Gita, Stephen, Adila, Gerardo, Vicenta, Glenn, Fortunato Sr., Segundina, Antonio Oy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Cerilina, Dioscoro, Miguel, Eli, Sinon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrelleta, Rofena, Esedro, Junicia, Edelberto, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Liting, Jose, Benjamina, Bernadette, Albina Honrado, Riom Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Likit, Griselda, Ernesto Marecho, Ignacio, Josipa, Josepina, Amparo, Flor de Lisa, Victorioso, Raimondo, Elpidio, Rosario, Ramon Sr. and Jr. Maria Rosario, Hinaro, Hermila, Williado Jane, Mario, Pascuala, Gregorio Sr., Rocky, Alan, Dulce, Solpecio, Tyron, Aida, Editha, Noel, Armando, Mila, Mercedes, Ushas, Lydia, Ulysses, Floriana, Robusa, Juicy, Hansi, Milagros, Primitivo, Oli, Ricoy, Blaza, Benjamin, Marnie, Nestor, Francing, Rubik, Primitiva, Pantaleon, Rosalia Lupis, Rofeno, Armengula, Teodoro, Emilia, Celedonio, Ventino, Ulysses, Anastasia, Ernesto, Graciano, Rolando, Isanislao Jr. and Sr., Ronald, Chris, Carmen, Ninita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Ramona, Daniel, Pedro, Isadaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Vicenta, Ansing, Tayang, and Aurelio.
Maura Anastasia Esteban Pedro Rufeno Crispina, Natividad Ori Maximo Antipas Eutequia Francisco Senior and Junior, Pilar Henry Lydia Aires, Flaviana Pelageo Rudy Perpetua Gontrano Senior and Junior, Santos Corazon Marieta Joan Narsing, Danilo Edelbert Senior, Efrosenia Abos, Francisco Chua, Warren Chua, Flor Chua, Angelo Chua, Constancio Chua, Mario Salvacion Rafael Senior, Maria Elena Mariano Jr., Antonio Senior, Manuela Fernando Senior, Marcos, Loreto Concepcion, Ronaldo, and Maria. Mercedes Senador Hill Senior, Aurora Minda Delfin Arsenio Cabras, Teresita Nieves and Herbohina Rosales, Edgar Cayetano Amper, Josepina Cabungcal, Celerino Cabungcal, Cesar Merlita Aldefolda, Bienvenida Jose Satore, Jose Cabungcal, Emiliana Cabungcal, Christian Rodil, Seferino, Maria Frida Bernard Macario Dino, and Teresita Dino, Felisa Pacundo, April Ricardo Ramona, Tasha Sinin Lourdes, Maria Teodolo Raimunda, Floren Felipe Ezequiel, Lorito Lobisminda Corbita, Patrocinio Corbita Jr., Jose Senior and Junior, Maria Caridad Patricia, Albino Arsenio Prudencio, Lucrecia Patricia Ronald Erning, Eulogia Cecilio Silidonio, Benito Peregrino Tiopanes, Teodoro Liuna Nicolas, Tatay Iding, Baby Henry Ares, Alipia Melchor Senior and Junior, Margarita Pepito Jr. Consolacion, Jerome Onis Abayap, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Edgardo Lolita Conchita, Raimundo Senior, Rodi Romulo Didang, Remedios Jose Gloria Carmen, Mila Gregorio Caridad, Florencio Jr., Nestor Bingbing Roel Dolce, Dinya Enrique Agco Senior, Romulo Senior, Dolores Erlinda Hospicio Senior and Junior, Presentacion Hanili Connie Miguel Ropa Hugo Tanod-Tanod, Mercedes Aneligius Julie Ruli and Marciana Benita Beatriz, Angel Rolando Asuncion Fernando, Antonio Benigna Eliseo, Amada Almasan, Tilma Camingao, Wilfrida Abad, Saturnina Corbita, Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo, Sayong Junas, Felipa Belbistri, Lani Lipar, Nancy Culanag, Jocelyn Lipatan, Bibing Habonero, Mauring Dinampo, Esperidion Intec, Jesus, Eduardo, Bibing de Balucos, Ropo Senior and Junior, Adila Perez, Enedic Bungon, Doroteo Nacqua, Prudencio Abellanusa, Simplicio Abellanusa, Nathaniel Abellanusa, and Domingo Soler. Birthday of the late Mariano Jimenez Sr. and Corazon Jimenez. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, and William Piani SDB. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Isang yaw tangi ang buong bagay.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, magginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Pagkalain sa iya, mga tao, Ginoong Diyos ng iluway, Diyos sa mga magagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanino, nagapasalamat, nagdadahi kami kanimo, Ginoong Jesus, ug anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Ikaw naghahatag sa sala sa kalibutan. kaluy, kaluy, Kaluy kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos.
Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Moingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi maoy dili matarong? Kung ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka tawong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. O Ginoo, ipahibalo kanako ang imong mga dalan. Tudloi ako sa mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Hinumdumi nga ang imong kaluoy, o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatan-on ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini, iyang gitudloan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pagkikiuusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo, nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton, samang katuyuan, ug hunahuna, ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa, gumikan sa hinakog nga tuyo, o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy pagunahuna, nga kamo
mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo, ug dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsagtagsa ninyo kakaayuhan. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa punuang mga pari ug sa mga kadakuan sa lungsod. Karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, "Dong, pagtrabaho karong adlaw dito sa parasan." Siya mitubag, "Dili ko mo trabaho." Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gahapon ang iyang giingon kaniya, "O, moadto ako." Mitubag siya. Apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan? Sila mitubag, ang magulang. Unya si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa mataro nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini,
wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong buntag kanatong tanan. Ang Dios gitawag nato nga just o matarong. Gitawag nato nga fair, patas ang pagtan-aw sa tanang tao. Pero karong Domingguha, no, sama sa mura ni siya continuation tingali sa last Sunday, kinumdo mo last Sunday niingon nga God's ways are not our ways, His thoughts are not our thoughts. Pero karong Domingguha, mugawas gayud nga ang Ginoo adunay pinalabi, adunay bias. Mao bitaw nga ang first reading, ang Ginoo murag iyang giingnan ang mga tao nga moingon kamo dili matarong ang paagi sa Ginoo, no? Mura siya gi-accuse of unfairness, dili matarong. Kay lagi duna siya'y bias, duna siya'y gipalabi. Daghang bahin sa Biblia mga pagtulunan Jesus ato makita ang mga pinalabi sa Dios. Doon nato'y story sa The Prodigal Son, pagpalabi sa anak nga nawala. Doon nakita'y story sa The Lost Sheep. Niingon si Jesus, mas dako pa ang kalipay sa Dios sa usa ka makasasala kaysa sa 99 kabuok matarong nga din-a kinahanglan magbago. So ang Ginoo aduna siya'y bias, aduna siya'y pinalabi, labi na sa mga makasasala nga buot magbago. Kung ikaw maminaw kaani, maganahan ka? Dili baka murag masuya, dili baka mo ingon nga kung mauna diri na lang day kos makasasa. Mao baka na ang mensahe sa Dios? Gusto ba sa Dios nga kita magmakasasa para malipay siya nato? Mga igsuon, kung imong ingnon imong kaugalingon nga mayo pa magpakasasa na lang ko, siguro ang tubag sa Ginoo nimo mauni. Kay ngano dili di ay ka makasasa? Dili ba di ay ta makasasa? Tinuod mga igsuon, daghan kitag pwede mahimo nga makahatag sa Dios og dakong kalipay. Ang pagsimba, ang pagampo, ang pagdagkot og kandila dinhi. Unsa pagyud? Ang paghimo og maayong buhat, pagtabang sa imong isig ka tawo, pagbuhat sa imong obligasyon, paghatag og donasyon og hinabang sa mga nanginahanglan, paghimo og penitensya og sakripisyo, mga maayong buhat. Pero tungod sa bias, gitawag natong bias sa Dios, aduna pay usa ka butang nga pwede nato mahimo nga maghatag og dako kayong kalipay sa atong Dios Amahan sa langit. Unsa man ang pagbag-o. Ang pagbago. Og kung moingon ikaw nga wala kay dapat bag-uhon, samara nga nag-ingon ikaw nga wala ikay sala. Og niingon si Juan sa iyang sulat, kung maingon ka nga wala kay sala, bakakon ka. Kining gitudlo sa Dios kanato, kining ingyang gitawag nga bias. Dili kini bias nga pagpalabi sa usa, batok sa usa. Hindi. Dili kini nga
Kini siya mas pinangga kay makasasa, kini dili kaayo kay buutan. Sayop. Sa bayas nga giingon, ang buot ipasabot nga dako ang iyang kalipay kung kita magbag-o. Nalipay siya sa pag-ampo, malipay siya sa maayong buhat, pero dako gyud iyang kalipay kung ang maayong buhat nga atong paghimuon mao ang pagbag-o. Kaysa tanan nga mga maayong buhat, usa kini sa pinakalisod. What does it take para mag-ampo, para motambong kamo dinhi sa misa? Matag sayo, ligo, prepare sa mask, may tagdi makalimtan, dala sa mga pasambot, unsay kinahanglanon. Unsa may buhaton para maghimog maayo, na kay kwarta, hatag kag donation, na ay pobre, imong tabangan. Pagbuhat sa imong obligasyon, imo man ang obligasyon. Pero kining pagbag-o mga igsuon, usan is pinakalisod. Una sa tanan, dapat willing ka nga maghuna-huna, maghinuktok, magtan-aw sa imong kaugalingon. Kapoy ana. Gawa sa kapoy, kinahanglan na gamay nga kaisog. Kinahanglan na willingness sa pagbiya sa mga butang nga komportable kay tanawon gud nato atong kaugalingon. Ikaduha mga igsuon, kinahanglan na siya og sincerity, honesty sa atong kaugalingon. Nga dili nato i-sugarcoat, tawagan ano, i-sugarcoat ang atong mga kasaypanan. Kay kung naa ganito sayop, ato man ang puston in such a way nga murag dili kaayo tantong sayop. Na dili nato i-sugarcoat ang atong kasaypanan. Ug ikatulo, dapat aduna nay pagpaubos. Nga it's not enough nga tan-aw nato atong sayop, nga atog yung masubay unsa may kahuyang nga anaa kanato nga nagdala sa maunang kasaypanan, sa maong sala. So grabe ang proseso sa conversion. And only then, once mahimo na nato, then the effort, the decision and the effort para sa pagbag-o maoy pagsugod. So dili sayon ang pagbag-o. And yet mao kana ang butang nga maghatag og dakong kalipay sa Dios. Ang buot day isulti sa Ginoo sa iyang giingon nga daw na siya pinalabi, aduna siya bias, mao di ay kana. Dili nga ang uban mas pinangga kaysa uban, kung dili dako ang kalipay nga iyang madawat sa atong pagbag-o. Labaw patingali kaysa mga ubang gasa nga pwede nato mahalad ngadto kaniya. Ikaduha mga igsuon, kining gitawag nga pinalabi nga makasugod og suya-suya kanato, aduna sab kinilain nga point of view. Kita manggod miingon gani tag justice, ingon gani tag katarungan. Unsa man day masud sa imong atong ulo nga ihatag unsay angay sa imong nabuhat. Magbuhat kag bati, suklian kag bati. Magbuhat kag maayo, suklian kag maayo. Mao bitaw na nga kadaghanan nato, di man kadaghanan, daghan sa atong panahon karon, okay ra kayo nila kanang death penalty. Ano man, nagbuhat man kag bati, nagpatay man ka. So, ang dapat nimo patyon pod for us mao nay justice. Pero ang justice sa Ginoo dili gyud pareho, pero agid-agid. Kay ang tinuod nga definition sa justice is this: to give what is due. Paghatag sa angay. Galing kita, mayon ganitag paghatag sa angay, but pa sabot angay nga gibuhat. Pero ang Ginoo paghatag sa angay, but pasabot
kung kinsa gayud kita sa angay sa atong pagkataho. Sa mga ang langgam, angay kaniya ang maglupad-lupad. Ang isda, angay kaniya ang maglangoy-langoy. Kita pong mga tao, aduna po'y angay nga para kanato. Ug unsa kana, mao nay pangutana. What is it that we deserve according to our nature? Ug ang tubag mao ni angay sa atong nature ang higugmaon sa Dios. Mao kini gusto itudlo sa Dios kanatong tanan. When God created us, He created us with a dignity to be loved by Him. Grabe kadako nga dignity, nga dignidad ang gihatag sa Dios kanato. Dignidad sa usa ka binuhat nga angay higugmaon sa Ginoo. Mao nga kung adunay usa kanato nga layo sa Dios, nabulag kaniya, wala siya mabuhi sigon sa dignidad nga gihatag kaniya. Mingon ang Dios, oops, di na pwede. Dapat siya higugmaon. Kay mao kana ang angay kaniya sa akong paghimo kaniya bilang tao. Ug kaanindot ni ana mga igsuon. If it is our nature to be loved by God, it means nga dili gyud mawala kanang maong paghigugma. Bisan unsa pa kadako ang atong sala. And to God, that is justice. Mao nga pangitaon gyud ta niya. Mangita gyud sa pamaagi nga mabalik kita niya. Bisan pagmurag duna siya gipalabi. Kay ang tao nga mas layo sa Dios, mas kinahanglan kumbinsihon nga siya tinuod nga gipangga. Ang mga tao nga mas duol sa Dios, nasayod kita, convince kita nga pinangga kita sa Dios. Pero ang mga mas layo kaniya, mas kinahanglan gyud sila nga kumbinsihon kung unsa sila kapinangga sa Dios. Aron sila mobalik kaniya, kay naa didto sa pagbalik ug sa pagigugma ang ilang dignidad. Ug mao kana ang ikaduha nga rason nganong ang Dios adunay gitawag nato nga pinalabi. Ang ikatulo nga rason mga igsuon mao kini. Ang kaluwasan gihatag sa katawhan. Ang kaluwasan gihatag sa tagsa-tagsa kanato as individuals. Pero gihatag po kini kanatong tanan isip mga anak sa Dios. In other words, dili ka makasud sa langit kung imo rang gisiguro ang imong kaugalingon. Tan-aw nako mga igsuon, walay tao, walay kalag dito sa langit nga nakasulod kay iya ra gisiguro og salbar ang iyang kaugalingon, di ba? Tan-aw ninyo reasonable, di ba? No, mo dili posible, di ba? Nga makasud ka sa langit nga ikaw rin naninguha luwason imong kaugalingon. Kung naaman talagsaon ra gyud tingali kayo, tagaan na to gamay exemption para dili ta masayo. Talagsaon ra gyud tingali kayo. Kay ang kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato, gihatag kanato bilang katawhan, busa tabangan ang mga nahabilin. Tabangan ang naa sa luyo, naa sa ulihi. Nga mao nga kung sila palabihon sa Dios aron sila maluwas, dapat kita malipay. Dapat kita malipay. Dapat mamakpak ta. Ginoo, unsa may among matabang para matabangan sila. Sila makahay imong mga pinalabi. Sige Ginoo, sulti imi unsaon pagtabang nila para kaming tanan makasulod diya sa imong gingharian. At the beginning, kung maminaw ta sa mga ibanghilyo,
kung diin ang Ginoo adunay murag pinalabi ang mga makasasala, atong wagtangon ang mga, although di gyud nato isulti, no? Pero usay maka-feel tingali kita gamay nga katingala, gamay nga hinaot pa, dili, pero siguro gamay kasina. Instead, ato kining dawaton nga usa ka maayong balita. Kay ang pagpalabi sa Dios sa mga naulahi, sa mga nakasasala, sa mga naglisod, gapakita kung unsa kadako ang iyang gugma kanatong tanan. O nga kining gugma naa gibutang sa atong dignidad. Mao nga bisan pay unsay atong mabuhat, dili gayud mawala or mohunong ang pagigugma sa Dios diri kanato. Palihog manindo. Ang tinuod nga pagbasol sa sala, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang tinuod nga pagbasol sa sala nang ginahanglan og kausaban sa kasing-kasing ug sa kinaiya. Sa atong mga pag-ampo karon, mubuot kita nga atong puy-an ang unsay atong gituuhan. Moingon kita, mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Mapasayloong Amahan, bag-oha kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga ilang mapasubay ang matuod nga gasa sa pagbasol, magampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-oha kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga musulti ug mubuhat sila ug maayong mga butang, alang sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 virus, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay, magampo kita sa Ginoo.
Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Atong ilakip sa atong mga katuyuan ang mga intensyones sa mga nagsimba sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Labi na gayud ang mga nag-express niini sa atong santos nga misa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Amahan dungga ang mga pag-ampo sa imong mga anak nga nagtinguha sa pagtuman sa imong kabubuton matag adlaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsuon pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad ug himoa kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Paanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidaig og gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingom. Panginoon,
inyong banluhod. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Manindog. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Oh,
lingkod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paaboto nato ang mga asirit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nasamahan sa kalimutan, dihinog niya ang tanan sa umat. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagabulang, nagabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusahon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusang kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Kitang tanan sa atong balay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nasama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray ug tanang magbinaalan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusang kitang tanan, magkauyon nga managsuon,
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, himo ang kining misa, diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan, ug magiusan namo tipon kaniya diya sa himaya sa langit, kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petitions in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manlingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod og sunda ang mga instructions sa mga asterisk. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ginoo bantayi kanunay ang imong katawhan, aron malingkawas kami sa tanang dautan, ug mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ikaw kitang tanan managsuyo.